Dunay mga dagkong hitabo dinhi sa atong parokya. Kagahapon doon natay gathering diocesan sa atong Family Life Ministry o PCBP, Brotherhood of Christian Businessmen in the Philippines. Dayon doon na po tayo catechists, ongoing part sa ilang ongoing formation. Kanya karong umaabot nga September 12, doon na po tayo Vicarial Pastoral Conference on New Evangelization. Dayon karong Agosto 13, doon na po tayo Fiesta, Secondary Patron Fiesta. Kanya kanang first Sunday, doon na tayo Children's Mass, ang mga bata po ang magkanta. Dayon pagkahapon alas 6, doon na po tayo Youth Mass. Dayon doon ay heart-to-heart conversation. Dayon kada bulan, doon na tayo mga in-services sa itong mga kaabag, katekista, mga opisyalis kapilya. Dayon daghan kita kalihukan, dagko kita gasto mga igsoon. Siguro doon na higayon nga makapangutana kita, nganong maghago-hago pamangyod ko alang sa uban? Ikinita ng mga buhata, kung ako lang isip Patricura, makapabugat yun ako na apay kada Sabado arka, apay BC visitation, ya dili ra ba ni para nako, para ni sa uban. Kung nakabantay mo ang tanang mga buluhaton sa simbahan, para sa uban, sige para sa uban. Pagkaroon makapangutana siguro kita, pwede ba wala na lang ng uban pa din? Asol, anong mangimbitar pa man ko nila sa simbahan? Imo ra ba may pasuruyon sa mga BEC? Para kagahapon, giingnan ako itong BCBP o Family Life Ministry na dili lang mo sigig seminar, dili lang mo sigig lecture. Kaya ang inyong mga harbisonon, naa dito sa mga suok-suok sa inyong parokya, bisan diha sa sentro. Pwede raman siguro, Father, nga maningkamot lang ko ako, magbinuutan ko, musimba ko, muhalad, mupledge, mupalit ko anang imong home slots, magpamisa ko, mas intention. Dayan, di na lang ko mag-apil-apil sa kalihukan sa simbahan. Di na ko manghilabot anang uban. Ang importante, nawa ko'y taong gipasakitan. Taman, ganahan mo ato? Mas okay to, no? Nga anak ba? Kaya kung ato sa uban, maapiktahan ang atong pagbati. Di mabukatan tag-apil sila mga problema. Sa tawhanong panglantaw, mga igsuon, murag sakto kining maong paminsan, apan dili ni mo'y panglantaw sa Ginoo, alang natong tao. Ug dili ni mo'y tumong, anong gitagaan tanyag kinabuhi, ug uban pang mga kapasidad, abilidad, talento na naa nato. Ang giklaro ni Kristo sa Ebanghelyo mao kini, kay dili man kita taga-dinhi sa kalibutan, lumalabay man lamang kita, nan ang atong panglantaw dili ra taman dinhi. Ang atong paningkamot dili ra para dinhi. Tagalangit kita. Busa ang atong panglantaw mulatas sa kalibutan. Ang atong paningkamot para sa mga langitong butang. Kay dito man kita magpuyo hangtod sa kahangturan. Mao gid dinhi sa Ebanghelyo gihulagwan niya nga kita gibinlan lang. Isaligan lang temporarily. Kunya mubalik siya anytime. Kunya inigbalik niya kuno, katong gibili nato temporary, gipiyal ba, gisalig, kung giunsa nato itong paggamit, labi na sa di ba, ingon dire, pag-akatar sa iyang isig kasulugoon. Giunsa ni mo ba, pagtagad ang imong isig kasulugoon, kinsa man mao man ang uban. Mao man sugdanan. Kunya ingon pagyud siya nga, be vigilant. Kaya man takabalo kanus magmabinantayon kita, alang niini. Napagani ani part sa Ebanghelyo nga
Minubo man ni akong nabasa. Pero tinaas ani nga, ini ko balik sa agalon. Kunya, nagpalabi-labi ka sa imong isig ka sulugoon. Paano mo siya atimana, imong pa niyong gibintahaan, imong gidaog-daog, imong gipasagdan. Unsay ingon sa Ebanghelyo, tagud-taguron ka. Na, mahimo mo kang sampay na. Kung magsigir ka guna sa ugalingon, sampay na ang labas nimo. Pero unsa may pasabot aning tagud-tagud? Severe punishment. O na impyerno. Makapa-impyerno dahil ning sigirak ako ara ka na di na ka magkialam sa ubang mga tao. Una nga kung nakabantay mo ang lihok sa simbahan, para na mo adto ko sa mga bukid, anak ko dito sa suok, na lawis, diri sa lampi, saan yung mga suok-suok diri din, adto na po sa dagom. Sa tinud-anay lang, gawas nga kapoy, unsa may ako makuha, anak? Ya, kamupod kung sige mo pledge, ana, kay isupport po sa atong mga kalihukan. Unsa may amo makuha ni Padre? Murag wala gyud. Murag wala. Una mga igsoon lisod kining tugkaron kay wa man goy may balik gikan sa langit aron musulti nato. Uning pagtuo ang gisgutan sa unang pagbasa ug sa ikaduhang pagbasa aron matugkad nato masabtan kini mga butanga nagkinahanglan kita o lawom big-on dako nga pagtuo. Apan ato kini makita diha sa tong kasinatian. Tanawa ninyo. Nganong kita para kita sa langit, kita para sa kalibutan. Tanawa ninyo. Di ba kung doon natay magustuhan, sa wala pa ni maato, buhaton yun nato ang tanan aron atong maangkon. Tinoo dili. Ang uban mangutang gud. Mangutang, aron ligod maangkon. Katong TV, nindot yun kung mapalit na, makuha, kining motor, kining mga salasit, kining mga, ganahan dyan ta. Pero, kung maato na, dali ra po dayon mawala ang atong kalipay. Ngita na po taglain. Bago na po, pinoo dili. Diba? Hindi makuha na ni mo. Mura bag wala may justice. Grabe na kung panikamot para mapalit ni, makuha ni, pero still nga anak ko. Dali, ramang kaayo tong nalingaw ko. Wala naman po dayon. Pero, kay dali ramang mawa itong kalipay, tao man ubutang, ang atong tinguhaon ug maangkon, dili gyud gihapon kita mahupong. Di ta matagbaw. Sama pananglitan sa daghang kwarta, dili gyud matagbaw. Bisag daghan na, gusto gyud madungagan pa. Bisan sa mga minyo, ang asawa gusto pa gyud pun ang usa. Duha o gani katuloon pa. Kay lagi wa gyud makatagbaw kanato dinis kalibutan. O mga kamo mga asawa diri. Isa pag tuwad-tuwad mo diyan saon niya ang bana. Di ka na matagbaw nimo oy. Ikaw po ba na, isang pagtualihon ng saon yung mga asawa, magkudukot mo, saka mo, tus punuan sa lubi. Di dyo kakatagbaw, anak, ngita kaya po nagkumpare. Labi nagwa na ginoo. Wa dyo makatagbaw sa tao, butang man o tao diri sa kalibutan. Mabitaw na kami mga pari, kung di na may, kana bang medyo, nakuan na mis ginoo, igo na may magmisa, wala na pag-ampo, wala na ba dedication, wala na sense of mission ng pari, luoy dyo kayo mo. Purot yun na inyong halad. Ipalit mo na namog property. Pahimo may balay, palit property. Among i-secure gud among kaugalingon tanan. Ya, mingaw mo sa goy kauban sa balay. Jud, kita tanan. Maalaot yun kung mawala na ta aning temporary lang, dili ta taga dinhi sa kalibutan. Mao nga ang pagpangandoy sa langit mga igsoon. Nagiklaro din sa Ebanghelyo, ana-ana sa atong kahiladman, kay para man kita dito o dili para sa kalibutan. Ang pagpangandoy sa langit aron hingpit nga mahiusa sa Dios. Mao lamang atong katagbawan, kay ang tao nga gihimo sa Dios makakaplag ra usab og katagbawan diha sa Dios. O bitaw nang isa man diri ang wa gyud matiguang. Kabalo mo nga nang kana inyong naong atong naong ining edad pag teenager,
okay pa kaayo, no? Murag pagpipino. Dahil inig patong-patong na to 20, taman 39, hinay-hinay na ang mga buhok, usog ng kulor, ang uban, mga tangtang. Pag edad o 40, taman 50, wala na, naanay mga lubak-lubak diri, libaong na. Pareha na sa itong mga karsada diri sindangan, patong sa bukid, daghan na kay lubak-lubak. Kunya, inigtungtong nagsaisinta pataas, dili lang lubak-lubak, mga inas na. Nanay mga landslide, no? Dagko, nakaayog mga kunot diri. Reality na temporary ra gyud ta diri. Ang uban nato, imbis makarealize ba nga magkatiguang, kinahanglan nga mag-practice na nga, mukuan na ba, dili na atas, mabuhi na nga. Ang iyang panglantaw, focus ito, Diyos langit mo na hugot bakos. Focus na yun dito, di na ko para sa kalibutan. Manghawit yun. Ang uban, hala, sige yun, plansahon ang naon. At ito sa parlor, mga parlor, ukig ang negosyo kay takang yun daw, pinunganay yun, anak, uban, laplapan pa ng mga bil-bil niya, hiwaon. Ang uban, ang naon, panitan ang lugot, ibalins naon para muhamis yung gihapon. Wala ba mo anak ng mga lipos, mga naong ba, usbon. Kaya kiniday ang atong naong, parihan nagpanit sa atong sampot. Kabalo man na? Ni atong aping ba? Parihan nagpanit sa sampot. Mga kung iinahan sa atong naong, kanang imong sampot, panitan, ibalhin diri. Muna nga tinuod ng naong mo, lubot ko ra. Kana ala diri sinaw kay bisag itaran na diri mo na gikan gilaplapan na naong mo, lubot ko ra. So pero nga nang man nalingatan ni Satanas. Imbis mag-focus sa dito, wala, na-jud, ko andi, na-jud ko para diri sa kalibutan. Hapit na-jud ko dito sa akong puluyanan. Muna mga igsoon, hindi atong pagsimba, pamaagi na kita mahiusa sa Dios. Usa kini kapaghago aron pagtigom o bahandi dito sa langit. Ang atong pagdapit sa uban nga musimba, pagtigom sa kini og bahandi sa langit. Mao kini ang mga bahandi nga angay nato haguan. Kay kining maong bahandi ato mga mapahimuslan bisan pa kun ilunod na kita sa lubnganan, kining maong bahandi mo ay mudala kanato ngadto sa kinabuhing way katapusan. Kanapos na kong migsuon. Ako may murag katahasan ba na amang may gamay ro kong dili nako sa among pamilya ba property gamay yuta. Ako ba'y nakiklad sa tax? Kitako unday kayo buhis. No? Kuning na yung mga yuta, pagkatako, manday kay buhis karon. Bisod saya nga ni kwarta. Dayon, namatay ko mag-process taan ng mga sa gobyerno ba. Pagkatako kay mga charges na day karon. Dugay na makuwala ko yung mga transactions, karon ako nasubuan. Niya usahay, kinibang dako kita buhis. Pero kabalo ba mo nga, sa tibok kalibutan, murag ika-11 man siguro ta, or ika-11 na most corrupt country. Sa Asia, murag ikatulo ta. Ikatulo, ikaupat. Kana usahay magtanaw ko sa itong mga igsoon sa gobyerno, sabi nagnangadato ba? Niya kita nga ut-ut sa mo. Di man ta kahukom po, no? Pero obvious man siguro ni. Pero unsa hinungdan ang mga igsoon? Kining ebanghelyo karon. Nakalimot ba na temporary ang tanan? Ni unsaon man na nimo? Kining abot nga mobalik hukman na ka ni Kristo diha sa imong kamatayon o siya ang kadawang pagbalik. Mag-unsa man ning tanan? Mao nga itang tanan mga igsoon dili lang ang naa sa gobyerno. Kaya kita apil mo punta sa korupsyon sa gobyerno, panahon sa eleksyon. Mag-cheer pag yun ta, bisag araw kayo na itong gisputan nga, nagbinuang cheer, kaya punta, kaya nakakuha tagpabor. Remember, there will be a day for every one of us na kiningtanan sumbalik natin. O nga magbabinantayon kita, mahigmata kita, kaya doon na ragay husay sa tanan. O bulahan ang tao,
nga dili makalimot nining maong kamatuoran. Matod pa diha sa Salmo, sa katuingon sa Salmo, ulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Kining maong lungsod, mao siya, mao kita, na kanunay naglantaw sa langit ug nasabtan nato, klaro nato nga ang tanan diri sa kalibutan mulabay lamang usa dili ni mo atong focus atong haguan ang unsay makadala nato sa atong tinuod ug way katapusang puloy-anan nga gipakamatyan ni Kristo aron kitang tanan didto mahimutang